Ani ana ang mga dagkong balita sa Balitang Bisdak karong Biyernes. Mga mibisita sa mga samang sa Central ug Eastern Visayas, midagsa. Kapin sa 4,000 ka mga minatay sa Humay-Humay Catholic Cemetery, gikatakdang habuaon. 23 anyos nga rider, patay human mahog sa pangpang sa Talisay City. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Maayong hapon, ako si Luan Merondina. Kapin sa 4,000 ka mga minatay nga gilubong sa yuta sa Humay-Humay Catholic Cemetery, gikatakdang habuaon ug ibalhin sugod karong Nobyembre 4 aron mapabarug sa dapit ang apartment style nga mga pantheon. Ani ang report. Humay-Humay Catholic Cemetery ang giila nga labing dakong samang sa dakbayan sa Lapu-Lapu tungod kay dinhi gilubong ang kapin sa 7,000 ka mga minatay. Apan itandi sa ubang mga dagkong samang sa Metro Cebu, menos pa ang mga apartment style nga pantheon dinhi ug daghan pa ang mga nitso nga gipahimutang sa yuta. Matod sa tagduma sa Humay-Humay Catholic Cemetery, Jesse Molihon, puno na gyud ang Humay-Humay Catholic Cemetery busa naglaraw silang magpabarug karong tuiga og apartment style nga mga pantheon. Pagkakaroon, ingon na niya ang sitwasyon diri sa Humay-Humay, kung walay habuaon, walay masulod. O, kay gumikan sa kapuno. Ning pagtimaan karon sa adlaw sa mga santos o sa mga minatay, gitunong usab ang pagmuntar sa dakong tarpaulin sulod sa samang, di inakalista ang mga pangan sa mga minatay nga gilubong sa yuta sulod na sa kapin sa tulo ka tuig aron mapahibaw ang mga tagtungod ni ini sa ilang angayang buhaton aron maproseso na ang pagpabalhin ni ini. Sa ihap sa tagduma sa Humay-Humay Catholic Cemetery, anaa sa kapin 4,000 ang gilubong sa yuta, samtang kapin sa 3,000 ang ipamutang sa mga apartment style nga mga pantheon. Nalubong gikan sa 2020, kanya karon 2024 naman, mao na nga na-expired na ang tanan, kay ang nasa yuta 3 years naman. Mao na nga expired karon, kanya mao na nga gihinahinayan atong pahabwa. Sa bikas bahin, hapsay ug malinawon ra ang pagtimaan sa adlaw sa mga santos karong adlawa matod sa acting city director sa Lapu-Lapu City Police. Sa Humay-Humay Catholic Cemetery, mga box sa posporo pa lang ang nasakmit hangtod kaganihang udto ug wa pay mga mahait nga hinagiban. Nagpasabot nga gatimaan na ang publiko sa mga gidili nga mga butang sulod sa samang. 21 ka mga PNP personnel matag shift ang gipakatap sa mong samang, wa pay labot ang mga force multipliers aron pagsiguro nga wa gayoy mutisok ug kasamok. We are expecting na hindi lang ito ang number ng tao na papasok dito kasi medyo kumpara doon sa naitala natin na 2,500. Last year ang naitala rito nasa more or less 7,000 to 8,000 sa isang araw. May mga medical stations usab nga gimuntar og alerto ang mga BFP personnel pagsiguro nga way sunog nga muulbo. Samtang kay Holy Day of Obligation man ang Nobyembre 1, may unom ka schedule sa misa nga isaulog sulod sa samang karong adlawa. Samang oras usab sa misa ang ipahigayon ugma sulod sa mong samang. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina. Balitang Bisdak. Menos pa ang mga tao nga miduaw sa mga samang sa dakbayan sa Talisay kaganihang buntag. Apan gipangandaman ang dagsa sa mga tao karong gabi hangtod ugma. Ang report ni Femari Dumabo. Ang sulod nga bahay nining pampublikong sementeryo sa barangay Poblasyon nagmingaw pa. Gani ang mga mamaligayo kanila ang nityabaw sa kamingaw usab sa ilang kita. Si Belen Suringa, 56 anyos nga dulaan sa 20 katuig ng mamaligayo kandila sa sa sementeryo miingon nga kun sa miaging tuig mukapin sa 1,000 ang kita sa buntag pa lang sa Nobyembre 1 karon anaa pa lang sa dulaan 500 pesos sa Halin Road karon buntaga mingaw kadaan na may nag kun dito kandila unya kami diri may lag naay mo awas nga mamalit kay mahalinan mi mingaw jud karon ko ana pagkagahapon mao gihapon. May lagkaluyan may karong hapon, kuan ko ani. Samtang sa pinakasud nga bahin sa sementeryo anao sa mga batanon nga namaligya og kandila o guban pang religious items. Nang yawat nga mukita aron adunay magasto ang 19 ka mga batanon sa poblasyon nga mosalmot sa Local World Youth Day.
Samtang dilang sa gawas nga bahin sa Samang gipahimutang ang mga pulis apan aduna usay nag-grooving sa sudlunong bahin sa sementeryo. Human mabantay nga gihimong shortcut og sikretong agianan sa uban ang suok nga dapit sa mga Samang. Mato di pulis Lieutenant Colonel Eprian Paguyod nga dili sila mukumpiyansa kay posibleng dinhi moagi ang daotang mga tawo nga adunay gustong ipalusot nga mga kontrabando. Adunay pahimangno si Paguyod sa mga talisaynon aron di mabiktima sa mga kawatan. Pag alis po kayo sa bahay nyo, make sure po na lahat ng safety precautions ay gawin nyo po. No? At the same time, kung kailangan maglagay kayo ng CCTV cameras kung walang tao doon sa bahay nyo, mas maganda po. I-avoid nyo po na mag-post sa social media while away from home. Ha? Kasi marunong din yung mga iba eh. Minomonitor din kayo sa social media eh. Samtang sa layo-layo nga bahin sa mga sementeryo gipahimutang sa City Toda ang mga new entry signage. Mga traffic enforcer ang nakabantay na usab sa mga dapit uban sa mga tanod ug uban pang force multiplier. Pahinumdom sa City Toda sa mga muduaw nga bukas lang ang mga sementeryo gikan sa alas 6 sa buntag hangtod sa alas 11 sa gabii. Karong adlawa ug ugma. Nag-expect ta nga karong orasa minus gyud pero mudaghan ang mga tao na naginas mga alas 2 hangtod na ginas sa gabi. Ubanik Leofer Lumayag, Femery Dumabok. Balitang Bisdak. Anyos nga lalaki nga nagmotorsiklo patay nang nakitaan hadol sa sapa sa Barangay Campo 4, Dakbayan sa Talisay kaganihang buntag. Gituuhan siyang nahagbong sa pangpang sa naasong barangay pasado alas 4 kaganihang kadlawon. Ang detalye sa report ni Femery Dumabok. Di na mahitsura ang motorsiklo nga nagusbat, dihang nakuha aduol sa sapa, ubos ining pangpang. Base sa identification cards ug sa pag-ila sa mga kabanay, giila ang nagmaneho sa motorsiklo nga si Benji Acruz, 23 anyos, aircon maintenance, temporaryo nga nagpuyo sa kalunasan sa Dakbayan sa Subo, apan luman nga tagalungsod sa pinamungahan. Gituho ang nahagbong ang biktima sa kaisiyang motorsiklo sa pangpang sa Barangay Campo 4, nga may gibanaban ang giladbon nga 100 feet. Sa maong dapit na hitabo ang dakong pagdahili sa yuta og mga bato sa miaging buwan. Tungod sa giladmon niini, hinungdan nga milanat og kapin tulo ka oras una pa nakuha ang lawas sa biktima. Duha ni siyang helmet, ma'am, nya mao mangi ningon ang taga diri pan di basig nay kuyog nya. Among gitan-aw ning mga area ha diri wala namang yun. Oh, duha ang helmet niya pero wa na gilaing patay. Kaning mga motorista, magigayon nang nila nga nihinay yun. Dinirpita basta part na dinhi. Kay di critical mo gini siya dapita diri. Mato ni Joy Tumulak, hepe sa City Toda, nga posible nga na-slide ang motorista kay basa ang daan tungo sa tubig nga may dagayday gikan sa bukid. Posibleng sa pagka-slide milahos kini sa kilid sa daan, diin ang gutter usab ang naguba sa landslide sa niaging buwan. Yan ang pasado alas 4 kaganyang kadlaon, doon ay pipilak ka mga batanon ang nahalabay dito sa dapit. Unya, maoy nakakita na maoy nireport na doon ay nilahos ng motor. Amo sang naobserbahan dito nga gawas nga nagikis-ikis ang daan, ngit-ngit, nakita sa damo nga doon na po'y nagtubod nga tubig nga gikan sa ibabaw. Nga may buhagay din sa ubos, unya mo ay nikatag di apingon sa daan. Ang mga sakop sa local disaster o barangay disaster ang mirespondi o mikuha sa lawas sa biktima duol sa sapa. Nga gilagway na nila nga patay na. Tungod sa naangkon niini nga dakong samad sa ulo o pagkabali-bali sa rikadiyang parte sa lawas. Doon na nauntay ongoing nga project ang DPWH. Pagpanaod o mga signages, safety signages, gani, anang dapita, wa pag yun maabot. Napasya sa ubos, katong nagtaod og mga aro nga katupitong ding kurbada-kurbada ni mo nga nagbutang og signages nga aro nga reflectorize. Ubanik Leofer Lumayag, Femery Dumabok. Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Sa Mandawi City, mga mahait nga butang ug mga gamit pagpanglimpyo sa mga nitso, bisan pinta lakip sa gisakmit sa mga otoridad, gikan sa mga tao nga musud sa Samang. Ang detalye ni Nico Sereno. Gisirad ana para sa mga sakyanan ang karsada at ubangan sa upat ka mga dagkong sementeryo sa may barangay Gizo. Maungan ang lakaw na lang ang mga tao aron makaduaw sa mga mitaliwang mahal sa kinabuhi.
sa St. Joseph Roman Catholic Cemetery, istrikto ang inspeksyon sa mga gamit sa mga musod. Sa yupagani, daghan na ang ilang mga na-confiscate, kasagaran, mga gamit paglimpyo sa mga nicho. Bisan gani mga pintal, gipabili na lang sa gate. Ida sa mga ubang na goers ba, tapos sa mga lang ipabilin po nila. Confiscate na. Bawal na siya karun. Even ang mga pintal o mga bitain. Sa sementeryo na abtanamo ang taga BFP nga nag-roving o nag-inspection usab. Gawa sa mga exit areas, gitanaw sab nila ang linya sa mga pasuga sa nicho aron kalikayan ang mga insidente. Sindigan nila para of course ma-check na to basin na imo create og sunog ba. Kaninga ni sunog, electrical connection. Yes, kanla diya. Kay murag kwan mang good na connect. Isa lang siya nga kwan ba, connection ba? Tapos mag-light, especially pag gabi na. Padayon sab ang pag-abot-abot sa mga tao nga miduaw, apan di hinun kaayo daghan kaganihang buntag. Gilauman nga karong gabi, ang bulto sa mga mubisita, maungan nangandam ng daan ni ini ang mga otoridad. Maganda yung situation, the peace and order situation here is much fun naman. And yung deployed personnel natin dito is already in place to see to it na our cemetery goers will be safe and secured. Si Mayor Glenn Bercede, kinsa kagahapon nang unay sa pag-inspeksyon sa mga minteryo, niauhag sa mga tao nga mukooperar sa mga otoridad. Nagpahimang nousab kini sa mga manindahay nga mutuman sa mga lagda o gili mula pa sa kalsada pagpaninda. Gisusi usab sa mayor ang kuha gikan sa mga CCTV cameras sa Dakbayan. Sa Mobile Command Center, giinstalar ang dugang mga CCTVs aron ma-monitor ang palibot sa mga simenteryo ning panahuna. Wireless cameras niya, additional 5 kabuok. O gato ang mga personnel nato nga ma-grooving diri sa ato ang mga samtang na mag-sulob sa sila og mga body cameras nga live feed. Then time to time sad labi pa kung mudaghan ng mga tao pagpalupad sa tag-live feed na itong drone. Remain to be kalma lang bisag unsa ka busy kay huban manggod magtutuda tungod sa ka daghan tao. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Usa ka buwan na lang sa dili pa ang Pasko apan may laing kumpanya na usab sa Mactan Export Processing Zone 1 ang hingpit na nga mihunong sa ilang operasyon. Samtang laing kumpanya usab sa Cebu Light Industrial Park ang nang retrench og mga trabahante. Ani ang report. Midangup sa buhatan sa peso lapu-lapu kaganihang buntag kining mga trabahante sa usa ka electronics company sa MEPS 1 kansang produkto mga lens sa cellphone. Kini aron makapangayo og ayuda og matabangan nga makapangita og laing trabaho human hingpit nga nanira ang kumpanya nga ilang gitrabahuan nga nag-operate sa MEPS 1 sulod sa 27 na katuig. Usa sa labing apektado ang 45 anyos nga si Kay di tinuod nga pangan. Siya lang ang nanginabuhi sa ilang pamilya kay may suliran sa panglawas ang iyang bana. Yan, ako'y anak karon college nga nag-abang papud ko. Munang lisod pud kaayo karon nga naingani among company sira. Usa sa labing dugay na nga trabahante sa naasoing kumpanya si Abby di tinuod nga pangan kinsa nakatrabaho sa naasoing kumpanya sud na sa 26 ka tuig. Aw naka dungog na mi pero wala gid nga gi-explain nga mag-close di ay. Matud ni Kim Francisco, peso manager sa Lapu-Lapu City, nga moabot sa 83 ka mga trabahante ang apektado sa hingpit nga paghunong sa operasyon sa naasoing kumpanya. Base sa gibutyag sa mga trabahante, matud ni Francisco, nahasubay man sa insaktong computation ang nadawat nga last pay sa mga trabahante o gisaaran usab sila sa kumpanya nga ipa-absorb sa usa ka manpower agency nga mo'y mo-endorse kanila sa laing locator sa MEPS nga susama nila og produkto. Apan way kasiguruhan nga silang tanan ang ma-absorb sa laing kumpanya. Mao gini ang nature, basta export company. Hinay gani mo mga principals ito abroad. Wasa kay ma-export. Samtang gibutyag usab ni Francisco nga laing locator usab sa Cebu Light Industrial Park Conclip, ang nang retrench usab sa ilang 113 ka mga trabahante niadtong Oktubre 16. Mga ornamental pots ang produkto sa maong kumpanya nga mipahibaw pinaagi sa swat nga gipada sa peso lapu-lapu sa desisyon ni ining pagpatuman og retrenchment program tungod sa nihinay nga demand sa ilang market abroad. Sukad 2023, katulo na nagpatuman og retrenchment program ang naasoing kumpanya. So basically, back to zero gid sila.
So it could be nga ini pang-apply nila dawaton or dili dawaton kay ang nangalo ang loy ani katong mga taas nag edad kay kasagaran basta mga electronics companies di nagyud kay na sila mo daw tuma taas nag edad. Mato ni Francisco, parehong i-endorse niya ngadto sa DSWD 7 ug DOLE 7 ang listahan sa mga apektadong trabahante aron mahatagan sila og financial assistance ug livelihood assistance. Apan gipasabot usab niya nga di diha-diha dayon madawat ang financial assistance gikan sa DSWD 7 kay nagpaabot pa kini og pondo gikan sa uluhang buhatan. Sukad 2023, miabot na sa 8,079 ang mga trabahante sa MEPS 1, MEPS 2 o CLIP ang nawadan og trabaho, samtang siyam na ka mga locator ang hingpit nga mihunong sa ilang operasyon. Hinoon gipahibaw sa peso manager nga karong Nobyembre 8 adunay dakong local og overseas job fair nga pasiugdahan ang peso lapo-lapo nga maayong kahigayunan usab alang sa mga nawadan og trabaho nga makapang-apply. Samtang malipayong gipahibaw usab sa peso lapo-lapo nga sa local job fair nga ilang gipasiugdahan kagahapon Oktubre 30 sa parking area sa usa ka mall sa Barangay Pusok adunay 141 ang na-hired on the spot sa 483 ka mga registered applicants. Uba ni Marlon Melgazo o Rod Prado, Luan Mirondina. Balitang Bisda. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisda. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisda. Halloween diva ug ang iyang amahan nga blind singer naghatag og lingaw sa sulod sa usa ka sam-ang niining paghandom sa mga minatay. Paminawo nato ang ilang mananoy nga tingog sa report ni Alan Domingo. Sa mga taon isulod sa sementeryo sa poblasyon sa Talisay, daw na andan nga sonata ang ilang nabati nga gipatugtog sa sound system. Apan, live performance day kini sa usa ka babae sulod sa sam-ang ang 30 anyos nga si Gretchen Estrada. Kontisira na siya sa amateur singing contest sa mga barangay sukad sa 3 anyos pa. Busa di ikahibong nga nabaid na ang iyang tingog. Doon na siya'y upat ka mga anak o mananagat ang iyang bana, busa gigamit niya ang iyang talento sa pagkanta aron makatabang sa iyang pamilya. Usa sa paborito niyang dapit ang sementeryo nga ipabati ang iyang awit. Kode ang Halloween diba diri sa sementeryo? Sa diri sa Talisay kung muhatag mo ginagmay lang ako an para la sa akong papa kay maulam jay ako katabang sa akong papa mo kuyog ra jud kamera jud duha. Katandem ni Gretchen ang iyang amahan nga 66 anyos nga si Carlos nga maoy nagtudlo kaniya sa pagkanta o iyang gipabati ang unang awit nga nakatunan gikan sa iyang papa. Si Carlos nabuta dihang bata pa tungod sa balatian ug ang iyahang gikalingawan kani adto hangtod karon ang iyang gitara. Apan ining panahon na cellphone nga gi-bluetooth speaker ang ilang gigamit aron madungog ang ilang awit sa kadaghanan. Ka-adjust na yung ka kay of course bata pagkatong tumura. Wala unta ko na ka-move on. Wa pa ka na ka-move on? Oh, hangtod karon wala gyapon. Ngano man tay? Kay mismo sa akong itsura pagka ako wala ko kakita. Sa gamayng kantidad nga ihatag sa mga taong nalingaw sa ilang awit, dako na kini ug natabang sa ilang kahimtang. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Hapsay ug tunhay ang kahimtang sa mga sam-ang sa Central ug Eastern Visayas sa adlaw sa mga Santos. Samtang otoridad subsub sa pagbantay sa mga sam-ang. Anang report ni Nico Sereno. Kaganihang buntag sa Victoria Memorial Park sa Tagbilaran City sa Bohol,
di pa kayo daghan ang mga bibisita sa maong samang. Pangagpas sa kadaghanan, tungod kini sa nasinati nga tumang kainit sa panahon. Ang mga bibisita og sayo, mipasilong sa tents o nagpalandong sa mga nicho. Sa dakong punuan sa talisay sa sulod sa samang, nag-relax usab ang pipila ka mga bisita gamit ang duyan. Daghan sab ang nagpalina o nagpaaso sa wala pa mugawa sa simenteryo aron matud pa dili mukuyog ang espiritu sa mga patay. Didugok sab ang mga sikihudnon sa mga dagkong samang sa isla sama sa Kaitikan Public Cemetery sa mga buot mubisita sa mga patay. Usa kanila si Jennifer Ignacio nga kauban ang iyang pamilya midagkot og nang limpyo sa nicho sa ilang amahan. Amo sa gilimpyuhan para tomorrow. Hugot sab ang seguridad nga gipatuman sa Sikihor Police Station kauban ang mga sakop sa Philippine Coast Guard. Gipakatap ang ilang tibuok puwersa sa upat ka mga dagkong sementeryo sa isla. Sa Campalanas Public Cemetery sa lungsod sa Lazi, naabtan pa mga opisyales sa barangay ug sa mga sakop sa Sikihor Province Parole and Probation Office nga nag-apa sa pagpanglimpyo sa mga nicho. Sa Katbalogan City, Samar, full force ang mga otoridad ug mga volunteers sa pagbantay sa mga dagkong sementeryo. Sayo pa lang kaganihang buntag, nakadeploy na sa Ginsurungan Public Cemetery ang mga otoridad gikan sa nagkadaiyang ahensya. Ang mga youth volunteers nga katambayayong sa medical team ready na usab. Samtang nagpadayon sa pag-abot-abot ang mga tao gikan sa isla nga mobisita sa mga sementeryo sa Dakbayan. Nagmalinawon sab ang mga samang sa lungsod sa Dolores, Taft ug Canavid sa Eastern Samar. Nabatyagan ang hinay nga pag-abot-abot sa mga tao nga mibisita sa mga sementeryo. Kay napanglantawan ang pagdagsa unya, ilabi na karong gabi, nakaplastada na ang kapulisan, force multipliers, ingon man mga opisyales sa mga barangay. Nang hatag sab og leaflets ang PNP para sa luwas nga paghandom sa All Saints ug All Souls Day. Din higitugtan ang pag-overnight sa mga samang apan higpit nga gidili ang pag-video sa lugar. Naghinay-hinay na usab og pangabot ang mga bibisita sa Ormo Catholic Cemetery nga nahimutang sa Barangay Canadieng sa Maong Dakbayan. Sa usa ka parte sa simeteryo, makita ang mga naninda og makandila og mga paypay. Makita sab ang tapok sa mga mulimpyuhay og mamintalay sa mga nicho nga musugat sa mga bisita. Sama sa ubang dapit, gipangandaman sab ang pagdaghan sa mga tao karong gabi. Nico Sereno, Balitang Bisdak. Ning mga orasa atong sayran ang sitwasyon sa Queen City Memorial Garden pinagi sa live phone patch report ni Alan Domingo. Lan? May karon diri madukan sa Queen City Memorial Garden ning mga orasa padayon ang pagpangabot-abot sa tumaka igsoonan kay mudtuaw sa ilahang mga mahal sinabuhi kay pahiluna dinhi sa nasod niya. Samang unya may ato kong namatikdan nga kuan lang no smooth ang flow sa mga taong musulod dinhi musulod gawas diri sa asoy Samang ugot ni seguridad gipatuman sa atong awtoridad diri sa Maiganghaan unya sa gawas lang ang bahin diri sa kalsada uot ang dagan sa mga sakyanan gubikan sab kay diri ra man pod mo unong ug mo pick up ang mga sakyanan sa mga tao musulod og gawas diri sa asoy Samang. So overall may ang sa itong kapulisan, Cebu City Police Office, lakip na sa Police Regional Office 7, sa kanilitubukan sa Central Visayas, Hapsay o Palinaon, ang ilahang pag-monitor sa kahimtang sa adlaw sa mga Santos kanining adlawa. May balik sa imo diha sa studio. Daghang salamat, Alan Domingo. Giinspeksyon sa pangu sa Philippine Coast Guard Central Visayas, Commodore Winiel Azcona ang mga pantalan sa rakben sa Sugbo. Kauban ng mga personnel sa PCG, gisulod sa opisyal ang terminal sa Pier 1, kaganiang buntag lakip na ang departure area. Naabda niya ang pipila ka mga pasahero nga miapa sa biyahe aron pagtimaan sa adlaw sa mga Santos ug mga Kalag. Buot masiguro sa PCG nga luwas ang biyahe sa mga tao padung sa ilang mga destinasyon. Hinunway nakita nga kakuwangan ng Coast Guard sa ilang pagsusi sa mga pantalan. Libreng bottled water ang gitanyag sa grupo sa mga professional alang sa mga tao nga muduaw sa mga pampublikong samang sa barangay poblasyon sa Dakbayan sa Talisay. Nagbarog sila haduol sa entrance sa samang ug tapad lang sa mga pulis ug BFP. Gipondo ang mga tubig nga ilang ihatag. Libre nila kining itanyag sa mga tao nga padung ug mugawa sa samang.
Nakatabang kini ilabi na kay pasado alas 10 kaganihang buntag na sinati ang grabing kainit sa panahon. Matod ni Rosalia Cabiles, 64 anyos, nga nakatabang sa pagtambal sa ilang kauhaw ang tubig nga gipanghatag. Matod ni Danilo Payos, nangu sa grupo nga usa kini sa ilang paagi nga mapaambit nila ang mga grasya nga ilang nadawat. Ang pagpaambit sa grasya pinaagi sa pagpanghatag sa tubig usa ka pagpakita nga sa bisan unsang okasyon ug sa bisan asa nga dapit anaagay yung mga tawo nga anda mo #spreadkindness. Tungo tingali pod garon sa panahon nga sobrang kainit nga ginahanglan jud tag tubig nga uban usahay walay masinsiyo nga layo ka nang hulog-hulog so mao ni ang purpose nga maka-share mi sa mo ang blessings pod nga mo ang nadawat ihatag po namo sa mga tawo nga nasa palibot. Salamat kay Dako Mamoy nga maanghaw na ko matambalan jud. Kay nagandam naman kung kuan mo. Dos, kumagihugog Mamoy. Aron pagkurihin sayop na ang mga practices sa Halloween matag Oktubre 31 o bespera sa dili pa ang adlaw sa paghandom sa mga nangamatay, nagkalain-laing parokya o kahugpungan sa simbahan mipasiugda og lain-laing kalihukan gahapon Oktubre 31. Sa parokya sa St. Therese mipasiugda sila og Santos Sundayag 2024 sa kapasundayag aron ipakita ang angayang buhaton matag Halloween. Mga bata og hamtong gipasulob og mga sapot nga gisulob sa mga Santos sa kanhiang panahon. Ipasabot sa kaparian sa St. Therese, gitumong kini aron mahatagan og saktong kahulugan ang Halloween nga usa ka sagradong kagabion aron paghandom sa kabalaan sa kinabuhi. Sa social media post sa Servant Community's Blessed Sacrament Parish, ilang gihulagway nga ang Halloween gitawag kani adto og All Hallows Eve nga nagpasabot nga gisaulog sa simbahang Katoliko ang kadaugan sa mga nangamatay nga nalangit na. Subay niini sa gihimong Parade of Saints, milibot sila sa Barangay Hipodromo aron ipasabot ang saktong kahulugan sa Halloween inay sa kabag-uhan karon nga puros pagpanghadlok nga misukwahi sa matuod nga kahulugan niini. Gawas na sa Philippine Area of Responsibility ang Bagyong Leon ug sa pagkakaron gitawag na kini sa international name nga Kongrey. Matud sa pag-asa, subayon sa maong bagyo ang East China Sea. Samtang mag-irog ang bagyo palayo sa nasod, posible gihapon kining muhatod sa katagkatag nga pag-uwan tungod sa trough o sa ikog sa bagyo, samtang ang ubang dapit sa nasod makasinati usab og pag-uwan-uwan tungod sa mga localized thunderstorms. Subay sa kasayuran sa Metro Weather, adunay kahigayunan usab nga uwanon ang pipila ka bahin sa Northern ug Eastern Samar, Leyte provinces, lakip na ang Cebu ug Bohol. Posible usab nga uwanon ang Luzon ug Mindanao. Na ilang bluman sa Mandawi, adunay bagong itsura o gimmick nga nasigpatan sa mga tao dapit sa cementerio kaganiha. Samtang parking lot haduol sa cementerio, dunay pa-claim stub sa mga sakyanan. Ano ang report ni Nico Sereno? Ang kaniadto na ilang bluman sa Mandawi, karon orange man na sabdaw kuno. Kini ang gikasurpresa sa mga tao nga nang labay og paingon sa cementerio sa Mandawi kaganihang buntag. Misanong hinuon ang uban og mitabang kaniya pinaagi sa paghatag og mga sinsiyo. Kaniadto pa na himong gimmick na kini ni Blue Man kundi indaghan ang mutabang kay malingaw samtang magtanaw kaniya. Samtang ni panahon sa kalagalag, way dudang lisod gyud ang pagpangita og parking sa mga menteryo. Ang uban, layo pa kaayo mo pahimutang og isecure ng daan ang ilang mga sakyanan, lakip na ang mga motor. Kini usa ka parking lot duol sa mga menteryo sa Barangay Gizo, pa-claim stab-sab ang gimmick. Daw susama sa mga tindahan, hatagan og numero ug kinisab ang ipresentar pagbalik sa tag-iya kung kuhaon na ang motorsiklo. Aron dili sab hasol, mamahimong ibilin ang mga helmet sa mga motor kay do na ramay mubantay hinuon niini. Safety, okay ra mag-init bisa safety lang ba? Oo. Oh, nay makakuan daw, nay kabantay. Para safety sa damo sad kay mabilin man mig helmet nya. Mag sitag daan atog helmet na ang samok man ng tao. Matud sa nag-manage, importante sab kuno nga ma-secure ang ilang mga motorsiklo dili magpataka og parking kay kuyaong madakpan og makarga na hinuon. Tag 20 pesos ang ilang singil sa parking. Motor ug helmet. Oo. Ya, ang kuan ni claim lang, agi sila mag-claim na mo si bang mobile helmet kay na mo sila number. Mm-hmm.
Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Nagsunod-sunod ang kadaugan sa Binil Blazers sulod sa unong kadua sa NCAA Season 100. Aduna na sila'y 12 kadaog, human ilang gipildi ang perpetual outa sa score nga 61-56. Pinaagi sa natampong puntos ni Justin Sanchez nga 16 points, 6 rebounds, 2 assists ug 1 steal, siya ang napiling best player of the game. Tungod sa kadaugan sa Binil Blazers, sigurado na silang makasulod sa Final 4 slot sa NCAA Season 100. Sa sunod simana, adlaw Martes, Nobyembre 5, magharong ang LPU Pirates versus Sebastian Golden Stags, JRU Heavy Bombers versus Arellano Chiefs. Makita ang unang duwa sa alas 11 sa buntag, samtang sa alas 12:30 sa hapon, ang ikaduhang duwa sa Heart of Asia. Mangalami ang pagkaong bisdak, ang gibida sa tubangang bahin sa usa ka sementeryo sa dakbayan sa Talisay nga gidag sa usab sa mga taong iduaw sa samang. Ato kining tilawan, pinaagi sa report ni Alan Domingo. Mao palang gyud ang paghaon ining tibuok litsyon baboy nga gipahapa sa lamisa nga giatangan usab sa mga manuaway sementeryo sa poblasyon Talisay City. Makapangladok sa laway ang kagumkom nga panit nga maoy kinaham ug ang juicy meat ni ini. Tag 800 pesos ang kilo sa unod nga bahin apan mas ubos nga presyo sa bukugon nga bahin sa litsyon. Gidisplay kini sa ganghaan sa sementeryo nga pabor kaayo sa mga muduaw silang mga mahal sa kinabuhi. Siyempre, mas lami ang litsyon baboy kon parisan kini og puso nga pang one time sa kadako. Sila ra usab ang naghimo busa medyo barato ra kay tag jess ang buok nga makabusog na. Karon, sir, murag wa kahibaw eh, kaya naman nam lang ang luto. Mao palang gyud ang paghaon ining tibuok litsyon baboy nga gipahapa sa lamisa nga giatangan usab sa mga manuaway sementeryo sa poblasyon Talisay City. Makapangladok sa laway ang kagumkom nga panit nga maoy kinaham ug ang juicy meat ni ini. Tag 800 pesos ang kilo sa unod nga bahin apan mas ubos nga presyo sa bukugon nga bahin sa litsyon. Gidisplay kini sa ganghaan sa sementeryo nga pabor kaayo sa mga muduaw silang mga mahal sa kinabuhi. Siyempre, mas lami ang litsyon baboy kon parisan kini og puso nga pang one time sa kadako. Sila ra usab ang naghimo busa medyo barato ra kay tag jess ang buok nga makabusog na. Kalitson yung hangga burot sa usa ka adlaw karon. Karon, sir, murag wa kahibaw eh kay ganam anam lang og luto. Pila yung hangga na bana? Mga upat. Pila ka puso ang imong mahalin? Ku ano siya sir 1000 ni ka buok? 1000 niya usa ni mahurot yun ni karon. Antod gabi ini. Antod gabi. Okay, tag pila man puso ninyo? Tag 10. Kumusta man panginabuhi ninyo karon? Kalagkalan. Okay ra. Alang sa mga bisita dili sa Samang sa poblasyon Talisay City, nagbaha mga pagkaon. Of course, ang tatak Talisay nga litson nga pinahapa. Kung limitadong budget, pwede rasan sa mga sulod sa ginawaan, muna gipili karon sa itong makaigsuunan dili. Doon ay ginabot, fried chicken, tanan-tanan, inyo hang mapalit. Doon na pagani uban ko na mapalit dito mga puto, uban pa mga kakanin, nining adlaw sa mga minatay. Kagumkum nga ginabot kay direkta gikan sa kawa din kinigiluto. Anaa pa ang mga lumo sa baboy o siyempre ang kinaham nga dinuguan nga nagpangagdas kalami apan in moderation lang alang sa mga dunay mga balatian. Naanda na sa mga nanginabuhi sa pagkaon din ng dapita nga tultulo na usab sa ilang mga suki. 20 ngadto 30 katuig ang ilang pagpamaligya sa pagkaon ilabi na panahon sa mga minatay nga mausay kusog ang halin. Sila na katuig luto o kaning kanang mga ginabot. 20 na katuig. 20 katuig o sa may nakalami sa inyong ginabot. Lami gyud. Kay mao may amog yung negosyo. Kira gyapon, mao lang gyapon sa kaniadto hantud karon. Okay ra gyud ang paninda. Dako ang pasalamat sa mga miduaw sa Samang nga dili na sila moadto pa ug layo kay manguhit naman nila ang mga sudan sa dili pa sila musulod sa Samang. Kaoban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo.
Balitang Bisdak. Kami ang GMA Regional TV Balitang Bisdak, kinatibuk ang puwersa alang sa mas dakomisyon ug mas halapad nga pag-alagad sa nasod. 54 kaadlaw na lang, Pasko na. Maayong hapon mga kapuso ug happy weekend.